Kung nangita ka og headlight bulb para sa imong motor, basin kanina imong gipangita. Mao ini ang M7 brand nga LED headlight bulb. Pero bago una ta magpadayon mga kabisdak, palihog usa ko sa pag-like ug pag-share sa video nato karon, isip suporta ba sa atong channel. Og pindota na lang pud ang subscribe button ug notification bell para ma-notify ka kung naakoy bagong video nga i-upload. Salamat. Karon balik na ta sa atong video. Ang M7 headlight bulb usa ka plug and play type na bulb. Naa kini siya kusog na 40 watts, ug kini usa ka each sex size type bulb, kay akong motor, Honda TMX 125 Alpha Man, ug mao may supod sa iyang standard socket, na mao ang each sex size. Og pwede kaayo ni siya sa mga Skygo Wizard, Skygo King, Skygo Prince, Motoposh Pinoy, Euro Daan Hari, og mga Rusi TC models. Basta naka each sex type bulb inyong motor pwede kaayo ni. Karon nato naning itaod, pero ako usang bungkagon ang headlight assembly sa akong motor. Napalit dayainin ako sa Shopee sa kantidad niya 258 pesos lamang. Dala na ang shipping pin ini, ug mao dayain nga seller na akong napalitan. Imported dayain ni siya gikan sa China. Ang nakawayok ani niya kay dual bulb siya so murag kusog gyud tingali ni. So mahibaw ang ranin na to unya inigtaod na gyud. Ay nalimot ko, adlawan pa man di mga kabisdak, maghulat pa ta og gabi ani. So fast forward na lang ta. A few moments later. Diyan na mga kabisdak gabi na, ato ang testingan og unsa jud ni ang iyang kahayad. So hayad jud di tinuod mga kabisdak tinuod jud siya nga 40 watts. Mao ni iyang high. Ug mao pud ni iyang low. Para nako mga kabisdak okay na kaayo ni way, satisfied nako sa iyang kahayad, nindot na kaayo ni para long ride. So kamo nalay husga mga kabisdak. Comment down below na lang pud ag unsa imong ikasulti. Daghan kayong salamat mga kabisdak sa paglantaw ni ining video nato karon. Sa sunod na pud ha, atangin na pud ang bago na kong i-upload nga video dinhi sa atong channel nga gimugna para natong mga Bisaya. Salamat og kita-kits puhon.